Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya, ug tumano niya ang mga sugo nga nahisulat ni ining basahona, ug kung mobalik kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasingkasing gayod. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato, aron kita makadungog o makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa lawod nga moingon kamo, kinsa may motabok aron pagkuha niini, aron makadungog kita ug makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo, anaa ra kini sa inyong baba ug kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon na nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa tulisan. Ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat.